Maayong adlaw sa tanan, ilabi na gyud sa mga suking tigpaminaw o mga suking tigpananaw. Salamat sa dakong higayon nga ako mapaambit ang akong mga kaagi dinhi sa among probinsya. Basta probinsya na gani ang hisgutan, dili gyud mawala sa atong kinabuhi ang pagpangutlo sa mga gulayan. Sama niining akong gikuptan, alugbati, kangkong, sili ug uban pa. Mao gayud kini ang among madali-dali dinhi sa probinsya kay pobre man in taon ug wala gyud sudan sama sa panihapon, pamahaw ug paniudto. Mao nga ang among gamay nga garden mao gayud dako nga tabang namo sa among adlaw-adlaw nga pag kinabuhi dinhi sa probinsya, sa among adlaw-adlaw nga pangonsumo. Usahay sumuol usab ag kaon aning mga utanon no. Butuo mog sa dili, tuon na lang para gid madali, puol gyud ang magsigi og utan usahay. Mao na nga dili lang kayo mga utanon ang among nahunahunaan, nagbuhi usab kami og pabo, manok ug itik. Dili sa ipaghambog no, lami gid kaayo ining pabo kung imuhang litsonon. Kadaghanan gid kahigayon nga kami nagsulay gyud og litson sa pabo pagkalamia man gyud ay. Ug akong nahibaluan nga didto sa syudad pagkamahal man di ay sa kilo aning lechon nga turkey. Matag sayo sa buntag, ingon man sa matag hapon, magdaob gyud mi sa mo ang gamay nga garden. Malipayon man gud kaayo nga mulanghap ug musimhot aning mga aso no, ang mga kahoy sama sa mangga, lubi ug uban pa. Malipayon usab ang among mga binuhi nga manok, itik ug pabo nga magdaob-daob sa mi kay bibo kuno kaayo matod pa nila. Simple ra gid nga kinabuhi ang amo ang mahimo dinhi sa probinsya apan nindot kaayo sa tanan nga kinabuhi tungod kay nagdako man gud mi nga ingon ani. Malipayon na kaayo nga magsud-ong sa mga gagmay nga mga tanom ug mga utanon, ingon man sa mga manok, pabo ug itik. Sa pagsubang sa adlaw, ingon man sa pagsalop niini, maghatag gid mi og lawog sa among mga binuhi nga mga manok, pabo ug itik. Tagaan namo sila usahay og mga feeds no, sama sa scramble ug tahop. Usahay aduna usay mga lamaw-lamaw nga sobra sa among gipangkaon, mauusab ang among ilawog sa ilaha aron kami makatipid. Ug akong mama ko gihan gayud kaayo siya nga mohimo og mga pugaran para sa among mga himungaan. Ang mga pugaran nga hinimo sa lukay dayon among himuon nga sulirap no, dayon amo dayon na sila nga paitlugan sa mga himungaan. Usa ka himungaan, usa ka pugaran aron dili sila mag-away ba. Ug aduna pod usab daay koy igsuon nga kusgan. Mao kini ang among kamanghuran nga kusog mupas-an sa mga kahoy nga laya aron ang among nataran mahinluan ug malimpyuhan. O giablihan na ni mama ang amo ang tangkal aron ibutang na dayon dito sa sulod ang pugaran tungod kay adunay may himungaan nga nangitlog kay giupahan man. Malipayon in taon kaayo ang amo ang himungaan tungod kay aduna na gid in taon kuno siya'y katulgan og kaitlugan. Sulod sa usa ka tangkal, duha dinay sila ka buok nga himungaan ug usa ka sunoy. Aron ang sunoy mo nay muupas sa amo ang mga himungaan ingon man sa dumagahan. Ug mahimuot gid ko sa pabo nga magsud-ong mga suking tigpaminaw tungod kay ang ilang mga balahibo ila man gid intawon ibukhad-bukhad. Ug aduna usab daay kami usa ka punuan sa kakao no nga maayo unta og mutubo ni ug mamunga og daghan. Ug nanghapit na lang usab daay kami og panguha og kamunggay kay karong panihapon nakahuna-huna kami nga kami mag-utan kay wala gid kami sudan. Ang kamunggay amo lang gid subakan og kangkong, alugbati, okra ug talong. Ug dili lang usa kami magpatintal sa paa sa pabo no kay amo usa nga padagkuon para og modako-dako na puhon amo na usab kini nga litsunon dayon kaunon. Basta magkugilan ta og pamuhi ug pananom aduna gitay anihon sa umaabot puhon. Mao kini ang among kalingawan sa matag adlaw nganhi sa amo ang probinsya kay mao man gini ang madali-dali nga kinabuhi nganhi sa probinsya. Apan lingaw man usab mga suking tigpaminaw. Ug salamat kaayo sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod higayon.